aduna kitay suma total nga 113 ka traffic enforcers sa syudad sa Malaybalay. Daw kini si Daphne Madrid para sa Malaybalay News Update sa syudad sa Malaybalay. Mga bag-o nga uniforme para sa mga traffic enforcers sa syudad sa Malaybalay gi-distribute na. Ang mga uniforme para sa Traffic Management Center nagtanyag og daghang benepisyo. Kini nagpahayag og otoridad og nagmugna og profesional nga imahe nga makapausbaw sa kredibilidad sa mga tigpatuman. Ikaduha usa kini ka identifikasyon nga sila dali mailhan sa publiko ug makatabang sa pagpalambo sa komunikasyon ug pagsunod. Ikatulo, ang mga uniforme nga high visibility ilabi na ang kadtong adunay reflective materials makatabang sa seguridad nga mas makita sa mga driver ug makapamino sa risgo sa mga aksidente. Ang mga uniforme usab nagpalambo sa pagbati sa panaghiusa ug makapadasig sa mga enforcers nga makatutok sa ilang mga katungdanan. Salamat gyud mi kang mayor nga gitagaan mi ani. At least ang mga tao o kanang mga violators makakuan sila sa amoa ba nga gwapo among uniform and then murag marespetuhan sa TMC kay good man kay ang amo kuan sa uniform. So far siguro ang kana siguro uban ganahan ko sila tanaw sa among uniform. And then so far sa mga katong mga daan dili na namo ipagamit siguro kay mga pangkaon na. So kana ang mga bago ang ipagamit. Sa kasamtangan, aduna kitay suma total nga 113 ka traffic enforcers sa syudad sa Malaybalay. Para sa vest, adunay 250 pieces nga giproduce. Shoes wet look nga 48 pieces, shoes combat 44 pieces, ug tactical belt nga 250 pieces. Ug moabutay pa usab ang ilahang gloves, TCT holder ug raincoat. Bago nga uniform is good, very good nga uniform. Ang among uniform, magpasalamat kami kay nami mga bagong uniform nga gihatag sa City Mayor's Office sa atong mayor. Magpasalamat kayo ang enforcer sa paghatag sa bagong uniform. Ug mao kato ang update karong adlaw sa dugang pang mga balita, mamahimo nga i-follow, i-like ang official Facebook page ug i-subscribe ang YouTube channel nga Mayor Warren Pabilyaran. O kini si Daphne Madrid para sa Malaybalay News Update sa syudad sa Malaybalay. Mayong adlaw ug salamat tungkay. Upanta dito sa